and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Ayaw lang, uy, kay... di dyan ka mahalin. Who cares? Di matingali magtagaw-taw ni akong tinaguan. Ano, amaw. Amo gid ay. Istorya taglain oy naunsa. Aritas bantayan. Kana kuya ganahan ko ana. Ngano di ka, tita? Ha? Mura mo kag dunay gustong isulti ako, good. Pero marigi mong nalimtan. Huwag iyo pang ginahon na. Blanco ikang tanahon. Nahinumdum na ko. So, doon na gidi eh. Oh, yes. I plan to go somewhere para mag-unwind. With me? Oh, yes. Kung interesado ka. Huwag ka magkabantay. Nga medyo... boring ang pagpunat ang standby sa mga dapit nga kanunay na nimong natumban o nakita. I'd like to go somewhere. Pero... wa pa ko inahuna-hunaan kung asa. Basta kay uban ka kung interesado ka, ha? O ba? Nodal moments kung ikaw ko ikauban tita. Maong ingnaw niya ko kung kanusa. Kay ready ko pirmi. That's my boy. Paminaw na ako noon. Murag magka-vibe sa tadong. Murag parihas o timpla ang atong mga utok, di ba? Relatives kita lita tita. Nya, asa na kita to tita? Sa atong plano nga mag-unwind, O ba? Go ba tita? then prepare yourself. Kay ugma mo biyahe tag sayo. Wow! Agad-agad tita. Instant ha? Huwag na bilib ba lang ko tita eh. Kaya kung doon na gani kay gustong baton, then gituhuan mo nga malipay ka. Hindi ka mag-usik ng panahon. Tungod kay time is gold, Harvey. Maong imog yun ang hatagag bili. Wala ko anang manyana habit. Naibaw kag unsay manyana habit? Always tomorrow? Yeah, unya-unya. Eh, was ko ng batasan na tita eh. Liwat na ikon mo tita. Hala, oy, nagdamgo ko. Of course not, darling. We're heading to the beautiful island nga Dugay na kain akong gipangandoy gyud nga tumban. In a few minutes, mudunggo na ning barko nga atong gisakyan. Og sa dili madugay, hato nang masuroy ang tanan nga nindot nga resort sa Santa Fe. O kung sa bugti nining suruya. Dublihon ang pagmahal sa trabaho nga gisangon aron dili ta mabuybuyan. Stoy, nanglingi gyud ang panapasayro nimo oh. Wa nila dama nga mga dungog sila. Sa sipa kay nga katawa nga dili gid nila mahimo nga kay limtas tibok nilang kinabuhi. Kay lupig pa nila yung nakadungog atong music that will keep ringing on their ears. Hala, sakto to in Inglesa. Oh. May nakatuna na sad ko. Oh, music that will keep ringing on their ears. Kung kana gani tawhana ang paminaw nimo no, sigurado ka magbagsak kas English ada. Kaning i-delete lang ko na ada kay tingalig. Maduklan ko inyong daddy, maduklan ko. Oh my God! Look at the shore! Ay, puti! Ano na tamamuyo diha? Hoy! Kung gusto ka managat na lang inyong daddy deal, sige, ano tama mo yun diha? Hoy, guys, idigdonggo na to before ta manoroy. Diretso na tag simbahan. Simbahan. Kinahanglan nga una sa tanan, dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pagluwas nato. Thank you, Lord. Gikan sa mga katalagman, okay? Amen! Amen.
Okay, are you guys ready to sorbin ining dapita? Tando ayun para sulit ang pag-ani. Tando yun kay tingalig mausap ang desisyon sa inyong daddy. Yes, we are ready! Okay. I love this place. Daghan kay kong mga memories ining dapita nga dili gyud nako mahimong hikalimtan. Sa ato pa, tita, dili ni unang higayon nga nag-ani ka din eh. No. In fact, I stayed here for a long time. So, wa pa mahunong ang akong negosyo. Taga din akong kapartner. And they own the house that we're staying now. Wow! So, pwede ra nga magsigita og balik-balik ni tita? Yeah. Nga no? Di ganahan sa kaining dapita? Yes. Very much, tita. Limpyo kayo. Og... Uy! La! Tarawa kong kinsa na, tita. What? Aliyah! Sige na, bay. Larga. Oh! Ay, Ang Aliyah ba nga imong schoolmate ang imong nakita, Harvey? yes, tita. Sige, bitabo nga masayop ko. Layo ra tuod siya sa itong nimutangan. Pero naklaro gyud ako nga si Aliyah to. Sayang oy. Kailan unta mo? May atos lang masugatan. Nakalitan lang ko si mong pagsinggit. Kay doon naman gud ko ilaing gitanaw. Nalingaw ko sa itong nasugatan nga foreigner. Ko yung atong babae nga batig now. Kagwapo gis foreigner, oy. Lami kay ilogon. Asa Oh siya my din? gosh. Hey, Dagat o bukin na siya. Sige ka di siya Aliyah. Harvey? Tao siya siya. Hey, Tita? why so quiet? Kwan, naglibog mo ko ni Aliyah, tita. Huh? Kai? Man, ano mo ko ang sitwasyon, tita? Ito una mo siya nakita dito sa bukid sa Davao. Ni, Laing niya, tita, no? pataa ka. Kalit mahinong nanindog ang akong mga balhibos imong istorya, uy. Kalimti tong bayhana, ha? Titingaling madiskwido ka. Aliyah, gadina pa, murag dunay nagtawag baya nimo. Kansa gud taon, nga wa man gud kaila dinhi. Aw, ikaw nakakita ka sa naong sa nagtawag nako? Wa noon, pero nakadungog ko sa iyang tingog nga nagtawag sa imungan. Imo ra tingali itong hunahuna, oy, Ada. Pero ako, may nakita ko. Ha? Kinsa kuya? Sakop ni Satanas. Nasaag sa din eh. Oh no! Ay ko gingna nga ang tao pa nga pulos na to giampo nga dili na unta nato ikita. Siya. Cam! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!